Straight to the point. Okay, atong balikan ni mga issues mahigala sa panghitabo sa atong nasod. Kining ato prangka-prangka lang gini mga higala ang pagkaistorya. Kining tanan nga mga panghitabo ron nga medyo na tuyok-tuyok mahigala, tuyok-tuyok ana. Unya dadon na tag technicalities mga sukitig paminaw. Ha? Daghan na mga teknikalidad sa balaod ana. Pero tinuray lang usa lagi katuyuan ini mga sukitig paminaw, ha? Kining grupo kay magsugod namang impeachment ni Sara karong adlawng Lunes. Adlawng Lunes, July 6 day. Sugod naman. Nga, kining mga senador, mga senator judges, nga dili matandog mga higala ang 13 na kabuok nga naa na Gatchalian Black o magsigig iban mahigalas kay Tano Black, sumpay ni sa impeachment mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Muna nga, kini mga panghitabo ron, ginukdanay dire, nga doon na mahigalay mga balaod-balaod kunuhay, sama ining bato mga kaigalaan. Isunod pa na isbunggo. Nga kini ICC, muna, daghan teknikalidad ay nga, kanang ICC dili na pwede. Kay, kuha na, maingon mahigala ang mga DDS, dili pwede. Kay, dili na Cortes Pilipinas. Ang uban po mahigalang gusto yun nga, maibanan mahigala ang grupong kay Tanong, pwede na. Kay kuan ko na siya. Kana na ang, kinini ang membro gutta sa una na. Miwa naman tayo membro. Adili na agya po residual power. Kana sa kang bato, kang bunggo, hangtod mga higala mo, abot sa kang jinggoy, abot mga higala kang jewel, daghan mga teknikalidad, antod karon sa kamarkulita. Teknikal man kayo ng kamarkulita ang kaso day. Teknikal kayo. Kanang pagdawat o donation mga sukitig paminaw, kanang mga senador tanan diha, bisag mga bisag si BBA mahigalan dawat ang mga donation sa atol sa campaign. O dunay mga technicalities nga kuot gyud. Ang tuyo ro kada nandita malipat mahigala kani ra gyud. Nga kini si Marcolita mahigala o kining kutob sa mahimo ibanan gyud nila ang mga senador nga di mga higala sa perceive mga sukitig paminaw nga kontra sa 13 kabuok. Nga kining 13 mahigala ka mga pro-admin. Ibutang tala mahigala mga pro-Malacanang nga mga senador. Mao man nga recognize mahigala sa Malacanang bisan kani adto kuwang paog number. Straight to the point. So mahitabuan gukuron mga higala ni mga minority black. Kutob sa mahimo nga makakuha sa 16 kung makakuha og 16 ka mga buto pag konbiktong Sara at least legal. Di gani kakuha og 16 ay mo ingon na po niya okay gihapon. Kutob lang sa makuha mo ng pressure, grabe kayo. O dili magkakuha og 16 votes, i-justify na po na, palihagyaw sa Abilino case. Pero ang tuyo yun nga, makakuha yun mahigala og sakto nga numero nga 2/3 votes para way question sa balaod. O kutob ra sa makuha nga numero, kunan na po, dayunan tala na, palihara na mahigala sa pag-ilog sa leadership, mahigala sa Senate. 13 kabuto yun. Nawa man makuha ang 13 kabuto kanang 12, okay na lang na. Delikado og may mahitabo ni sa pagkonbiktong Sara Duterte. Kinahanglan og 16 ka mga senador. O di kin makuha ang 16, o pila ray makuha. Kada 13 naman sila. O yung 13 ray makuha, mao na sa 2/3. Kaya di na apilog ihap si Bato asas Jinggoy. Ibanan pa yung ibanan para nga mo gamay ang denominator. 24 magiging denominator. Bisa kung saan yung bali-bali mahigala ang constitution. Kaya ang usa ka senador magpabilin mga sa senador unless na-ay vacancy kung mamatay siya. At samahin siya. So doon ay vacancy. Ang denominator mo gamay. Number 3 mga higala kung doon ay incapacitated siya. Number 4 kung doon ay expulsion nga mahitabo mga sukitig paminaw. Wa gani ng upat. Bisa pag moingon gipapriso mo ni mo una, dili ang pwede nga makuha na. Kwintada ka na. Apil sa kwintada. Kaya nga doon is lakson ni Agi managsibat-sibat sa lakson na iba nanday kwintada. Bisan si halusos mahigalan to as prisuan, apil mas kwintada daikin. Nung daw mo halusos, apil sa kwintada. So, sa to pa, pabor-pabor din og panalitan kong og tuas si lakson kani adto nisibat mga sukitig paminaw, apil sa kwintada, unya karon sa bato, way apil. Mo nang ingon si retired Justice Ascuna,
Nga ilag yung ipugos ning di kabot 16 na ilag yung ipugos sa konbikto na. Wa kabot 16 kay mao ni ilang kwan yung maabot Supreme Court gid sigurado gyud. Kay adto man mahigala i-question man ni Supreme Court, padung man ni sakay gyud dito. Supreme Court may mo decide. So muna nga ang ato mahigalang ako tambag lang sa habig sa prosecution. Nga ila lang yung ayuhon nga makakuha sila og 16 para wa na ilalis. Pero mo lagi na unsaon pagkuha nimo ana. Presyuron gyud tama sa ginhawa ang presyur, ha? Pang priso kung mahimo dili mo sugot tara. Mura ni mga higalag pangtiunan pagpusil, ha? Ay kini karon si Bato og si Jinggoy wa naman. Kini mahigala si Ruben og si Cayetano, mao po do na po'y plano silang pasakaan og obstruction of justice. Kini si Bungo mahigala og wa ni tingog-tingog si Bungo ron day. Mo tingog ganini inyo na di anang warrant na ba sa ICC. So kining minority malagmit mahurot ni sila. Ha? Gihunong naman gani mga higalas Iglesia ni Cristo ang ilang rally karon o mga sympathizers at least napagawas nila ang ilang sentimento pero tanawon pa ni ato obserbaran karong adlaw ilabang ipadayon ang papasakag kaso ni Marcolita or dili. Ipadayon gani mga kaigalan di gana mapugnan, ha? Ang tuyo ana kini prangka rin pa istorya ha kay lisod man kay nga dadon kag technicalities maingon niya ang donation under mahigala sa election code under mahigala sa plunder law daghan na kay gituy-tuyok mura nang imong silingan ba nga ang tuyo nangayo ra nimo og unsay gipangayo pabor ba kada unsay pangayo nangayo pagkaon nimo nangayo ba ka sa imong nagagusto si mong mangga niya tuyok-tuyokon pakikistorya daghan kay mga istorya mo na amiguhon kag mayo daghan pa kay ayon ang ditso na dayon kinalangan ta unsa may tuyo ngayo di kagwas kani ang tuyo gyud nga siging ibanan mo na nga ang kadto mga higalang nagtan-aw ug mismo gani kadto mga loyalista mahigala sa mga Duterte manage your expectation mo na ginasay katuyuan. Hinay-hinay nga ibanan, kabantay mo, ang 13 kabuok mahigala sa majority, wa may tatsa yun. Nabay na tandog nila, wa. Umingon ka ni dawat og election donation, my goodness. Ako bitang ipabati ninyo katong sa Billionaire Channel. Kanang ka Marcolita, 75 million. Ang kang Irwin Tulfo, 120 million. Wa gi-imbestiga bisag gamay, nga gikan pas kontraktor. Gikan sa kontraktor nga involved sa flood control. Nabay investigation, wa. Unya, o mubalitok mahigalas pikas da bisag ka ng hinog-hinog na makalit nagkahilaw. So daghan mahigalang teknikalidad nga isgutan teknikalidad pero tinuray lang ang tuyo gid ana nga siging ibanan gyud ang kining minority. Mao gyud katuyuan. Duda ko ining minority mahigala pakita ko pictures minority dong. Duda ko sa Amy Marcos sa siguro mahabilin andi mapasaka ang kaso. Ano mo? O kini naman si Bato, si Jinggoy, si Kenneth Bungo na may pinding na anay ay sisi ba iya. Si Ruben o si Cayetano, apil mahigalang giplanuhan na. Si Marcolita may gisunod ron. O, sunod kini mga Villas, may galang humok man mga Villas. Ay, naghulga ini mga Villas. Di ni anad mga Villas mahigalag mupapriso sa gyud. Ha? May nagparihan ni mahigalag katog yung mga willing mahigalang akuan. Dili, panahon mahigalang Marcos Sr. Daghan man sa ito di pa preso. Pero kada bang mga tao nga willing musunod prisuhan. Kanto bitaw sa si Ninoy Aquino sa una, preso, okay. Dili mi musunod ni Marcos, pa preso mi. Kanto sa si Jokno day, apil ba to Jokno? Ito sa si Kwan? Ginguna. So ko kay Marcos mahigala kay mga senador to nga mga doon naging mga prinsipyo sad. Preso. Awa mo, kung ano bala, di mi mo duko ni mo Marcos. Balag mo pa preso mi. Tanaw ning Marcolita, may galaw, umingon Marcolita, mapapriso lang ko, bahala na. Isunod-sunod yun na. Nakarog mga priso na karon, dakong debatihuno na po niya, tanawa na nga priso naman, na, dili na 24 na may basihanan. Muna yung mahitabo. Pero larisuno na mahigala kay ang konstitusyon ninyo magyod niya of all its members. Pila may members? 24. Kanus ama na maibanan, upat ra ka instances may galang maibanan. Wa, ganing mo igo, anak mahigala, bisa pag na priso na, wa maigo mga higala anang upat di gyud pa pwede nga imong interpreton mga higala na ibanan. So kisa may mo interpret dagan gyud Supreme Court mga higala maoy last resort ana. Straight to the point. Mana giingon ni Associate Justice Ascuna nga ang Supreme Court maoy mo kana ni ilang ipugos. Kay mahitabo man ni palihaman ni sa 13 lagi kabuto ang kinahanglan para nga
makuha ninyong majority. Kisa may nisunod, ana. Sila kita no black. Ilang gipaabot nga maka-30 gyud sila mo na kadagma-dagma sa bato, 30 sila. Pero kadagma-dagma gyud sa bato. Pero ang admin mga higala may bahala gi kabo 30, basta kay mo nimong gusto. Ilang yung gikuha ang leadership. Kay nalangan-langan mas Joel, wa man mo dali si Joel mahigala na installment man na. Nga ilang birahon mahigala si Joel o si Cheese, naunag kabira si Cheese, wa man bulto na tanto man. Kung kag tanto day, tanto og bulto. Pinulungan man na nga Espanyol, no? Nga ato po nagigamit sa akin, tanto ko kwarta. Gibayran pinagig tanto. Ano ba? Kuan ba? Kanabang data-data. Wa mabulto. Nabulto pa to nga 30 gyud. Sigurado, kuha na ninyo. Wa man. So, lalisunon. Bahalag lalisunon sila mo ihawod. Kani karon 2/3 votes. 16 gyud kinahanglan. O di ka kuhag 16 may okay konbikto na. Bisag dili 16. O ilang ipugos na dili mga higala final ang executory ng kalakiha. Dagan Supreme Court. Kay dako mo questionable constitution. Malangag sa mutay mo na nga kung ingon. Paning kamutin na ninyo. Bisag usong tiunan man yung shotgun o ron sa ba para makakuha lang yung 16. Mao na yung mahitabo gyud mga kailan. So kini mga higalang tiamo na kana nagundaan kang Buying Remulla ang pamahayag nga ingon mga higala katong Jinggoy hinog na. Nadayunan gyud ka hinog man balik Jinggoy. Ang kan Joel hinog na. Pagbalitok mahigala nahilaw na. Ayaw ko ingna nga nagpa-press conference, nagpa-interview sa media si Buying Remulla, wa siya kabasa sa findings sa DOJ? Nga hinog ba ginagdili? Kisa may patuuhon ni mo. Nga ni atubang ka sa media ni issue kag statement sa media nga hinog na ang kang Jinggoy, nagdungan-dungan o kahinog sa kang Joel, nga tubang ka sa media. Sa to pa, katong pagsulti niya in front sa media, wa pa sa daka klaro adto sa unsay funding sa DOJ. Sa to pa kinis Buying, musulti ni mahigala nga di pa siya sure. O ang mga tao kasabot nga gipuy-puyok kita. Wa ma hinog nang kan Joel, kito pa mas Joel dos pikas nga kuan kampo. Pagbalitok, nahilaw. Atong tiwasog isgot niya ha, standby lang una. Kining atong balikan ni kang Buying Remulla unya pamahayag mahigala. Tagantanig pagtagad mga sukitig paminaw, no? Pero mo na kung gingon, in fairness si Joel o ni Cheese, kung imong tan-awon ng ilang kaugalingon, o imo sang istoryahon, may galabasig sa heart-to-heart talk ba nga, kuwan ba? Ingon bitas kay Tano nga, na istorya na Joel, naluoy po siya kunon Joel, eh? Naluoy sang Joel. Mo na kini si Cheese o si Joel, impeachment, ano, magilumhilom na gani. O mutingog ka gani, dapig ka gani mahigala sa admin. Kay mutingog ka gani mahigala nga murag mo lining kang Sara, delikado murag doon shotgun nga nagtion ba? Anytime, pahiramduman si Cheese o si Joel, pala Joel ba nga, ibalik sa preliminary investigation. Anytime, di gani ka mo, likoy ka gani Joel Villanueva, samtang magpadayon ang impeachment mo, likoy ka gani, labi doon ay mga rulings na ron nga, magvoting kayo ron ka divide the house, adi makauyon ang kataas-taasan. Delikado ka Joel Villanueva mo, kalit yung kahinog ang kaso ini. Kung sa mahitabo, samtang siging impeachment trial, doon ay pangdakpon ng senador. Inana ang mahitabo ini, tanawa na.